Tara, manglaag ta ninyo. Mamuki padaga sumpa pabasakan pakalsada. Going ga imig sa pangdalaga. Layo-layo gid ni kay gikan pagud mi og iligan. Laag ra gid among tuyo. Walay kasal, walay birthday, walay pista. Laag ra gyud. Laag lagi balik-balik. Gini, tinimbangay tadaan kay basin ma-overload ba. Medyo layo-layo para ba to atong biyahe. Sakay para ba ta og barge. Ay nasigdugay-dugay diha. Sibat na ta para taas ang agi. Pusing-pusing po daw marag gwapo. Hastang hauma kayo diri sa backseat oh. Medyo lapad-lapad ra puning sakyanan. Okay kayo. Agwanta sa taglingkod ani basta kay maabot lang ta dito sa atong padulngan. Gimingaw mangguning atong isa ka amigo. Kay mingaw daw kaayo sa ila. Wala daw mangbua kani ilang mga butong. Nahala atake na ta. Kana pay imo na libre na buko juice. Kining biyahe namo road trip ra ni. Sa unahan kay dagat naman. Karga na ta sa barge. Road trip na inang gikarga og barge. Ay wala man na nagdagandagan sa sulod sa barge. Road trip gihapon na kay sa road ra man gipa-trip-trip. Ay si pataka diya. Okay. Di ara. Pag abot sa tabok ni hapit mig 7-Eleven para tambal sa kagutom. Unya gwapo man kaayong jacket ni atong kauban diri. Pangutana na lang mi kung banda mo sir. Banda ka diha ron. Wala na ko ka video diri sa unahan kay siguro ako'y nakatulong sa kalagitnaan ng aming paglalakbay. Pagising sa umaga ni hapit mi diri sa amua. Dire day ko nagdako aning lugar amigo. Nostalgic ayo. Gimingaw ko sa akong mga kababata. Kadadako na siguro sila karon. Diri nga suba sige mi kaligo sa una. Bawal mo ambak diri sa tulay pero ambak ra gihapon mi. Gilista ra ba mi ato? Ay sabak ibasin pabayaron ta. Sorry ka. Kining basakana. Diri sad mi magkamang-kamang sa lapok sa una. Mag-wrestling. Nahala si bat na ta kay magsigir at tag-throwback ani. Makahilak ta. Balik na punta sa kalsada. Nga pamatin ako, marag duol-duol na gito ba. Kay nakita na naman ning lugar. Itagbo namin niya kay wa man may kabalo asa pasulod ilaha. Pero duol lagi daw to mga walking distance. Tarungon sa nato parking kay basin masuko na ni siya oh. Peaceful kayo diri sa ilog lugar. Walay wifi. Patay, walay maka-update audio. Ay mo pag wifi. Ay wifi bon, malig mi. Kabantay ka aning bonsai. Kalingawan ra na sa iyang tatay. Daghan kay na diri. Manglimpyo sa tagsapatos kay bag-o ra ba ni? Basta ako wa na ko nagsapatos kay para maka-drive ko ani oh. Di naman mo andar. Nagbaklay na lang mi. Abi ko ako rin bunguton diri. Hasta man po ning gwardya diri. Mas taas pag yun iya ha. Dili ka na. Kabalo ko bunguton po na siya. Kani oh. Strictor ba kayo? Dapat bunguton rasad ang makasulod. Di gin madaghang nyo eh. Nang gikuha na lang anang isa ka kanding. Sirit na dayon diri nga dalan. Oh, mapit pag yun oh. Kaon man daw ni. Pagkahuman ani. Muagi na produktunaan. Alkaluoy sa kabaw. Human aning tulay. Diri na dayon makita ang ilang mga isda. Koy, kamusta man mo diri koy? Nangaligo rami ya. Wrestlingon be. Ayaw iki masuko na siya. Mauni nakanindot sa bukid. Kay abunda kaayo og tubig. Sakto ra gid kaayo ning plaster sa manok diri. Di gyud mabaho kay anli tubig man ang ilalom. Inanion ra day na no. Basta naalay tubig. Mo-harvest na lang dayon kag itlog okay kayo. Uy nanguha. Igutom ko nagtan-aw ning saging da. Tara mo balik na ta kay gutom na kayo. Paguman na mo paniudto. Nagdula-dula sa may aning mga iro. Nami ko no Edubirman. Kaning mga orasa nagpahuway sa mi kay para makatigom og kusog kay pagkaunya binuakay na para kusog ang hunang kinig-abli sa butong. Di ara kay naka-energize naman ta sa butong. Pasingot ang punta. Magdulat tag basketball. Dirigid ko nakareklamo. 0 pa gani ang score. Hastang kapuya naman. Ug wala ni ulan di gyud mangundang. Happy kayo gyud. Pasingot pa no. Abi kog diri ra ni taman. Pagundang sa ulan, di balik pa man og dula. Deserve gyud nato ning lami nga panihapon kay grabe gyud natong exercise ganina. Dapat lami gyud ni kay ipulog pagud ni. Naulanan pag gyud ta sa biyahe. Sa rooftop mi natulog gabi eh. Bahalag walay electric fan pero bugnaw na ginidaan. Ibutang ra na kay para maabog ang lamong. Ikaw lihukan, di ka diri pwede matulog. Kay basin ikaw mahulog. Wa pa biyan ni nahuman. Basin dito nakapunit abay sa mga bonsai ni tatay. Agay. Launsa ni siya. Mao na pagkaon nilang koy. Tripping na to karon kay gwapo kayong panahon. Moadto tag sunrise. Gihapit na mo among amigo. Ingon siya, apas ra ko. Pero wala da ito. Plano na mo mulahos dito. Pero gutom pa man. Ihapit sa amin diri sa Kalamba. Diri may maniudto ilang ati. Ati-atihan ba? Lami kay nilang pagkaon diri. Init kaayo nagasu-aso pa. Mao ba ni ang smoked chicken? Lasig gid kay ni atong amigo. Nangaon nami. Siya nagmeeting pa. Dali-dali kog kaon kay excited na ko mo ato ilang mari. Amari sunrise. Nya, wa man ko kadao. Sad boy chair. Kanina lang ako okay na ni. 7-7 DJ Aaron. Kining ako mga kauban, mga classmate rasad na ako ni. Classmate sa computeran ba? Mga igsuon na ni sa kalihukan. Nga oy. Shout out diha sa among mama sa computeran. Hello Auntie Heart. Isang heart para sa iyo. Okay. Wala na may nangaligo. Igo ra may nagpahangin diri. Dugay mauga akong buhok. Sin mabasa ang sakyanan ba? May marason pa gyud oh. Sagdi gyud sa ganahan maligo. Transition. Ni uli na pud mi og sa pandalaga. Para didto man hapon og sinugbas nang lamia kayo ani mga seafoods ba. Pugsit ang pusit ug pagkaugma. Didto ra gihapon mi sa rooftop na tulog gabi. Dayon karong buntaga, pauli na mi. Diri may gidala sa among driver sa Aurora. Kimhapit daw siya sa iyang mama. Sulit ra among paghapit. Kay gitagaan mig chocolate. Salamat eh. Sige ra gitagaon aning lakaw. Pag abot sa unahan, ihapit na pud mi sa Iligan. Hillside Park. Kaon na pud. Hala ka moray bayad ana. Muli na ko kung naabot na kaaning apart sa atong video. Salamat kaayo ninyo migo. Ayaw mo kalimot og ginani oh. Thank you.